Hi guys, majong puntang ni Jung tanan ako na po ni Jijin Burst. Sa Coradaris Kusina guys, ningaw. Kasi Jun to sa likod ng laba. Nagluto ko guys, so kanang kubasa. Anong giluto guys na ang gigisa, gibutangan na hog kanang tuna. Century tuna mo yung gisagol guys. Ano guys, ready na gato ang sudan karong buntaga. Pasalamat din ko ninyong tanan guys, ninyong suporta sa amuang channel. Dagan salamat ninyong tanan guys. Labi na itong wajay sawang sigigtan na mo skip sa ads. Dagan salamat ninyong tanan. Mga silent viewers, salamat. Mga buzzers, salamat kaadyo. Mga komentor, dagan salamat. Pasensya na mo sa hira ko maka pag-reply. Na guys, luto na guys. Agato ang sudan. Kubasa with tuna. Kanani ato sa deng tilawan. Humok ka ba? Lami, arang kapughad at kubasa. Lami pag kubasa pa kaya ng kapughad. Ikaw tilaw oh. Tilawi. Hi guys, good morning guys. Kamusta nagimong dabunan dato? Managpangulata? Ano pantalon? Nangay kasi mo hangout. Nakitan lang magpahak. Biyo ka lagi kayo eh. Hindi butang sabaw. Pwede po. Pwede po naman. Para di mo gawa. Para di inig-init niya na yung mukuhan. Di dyan na sila ganano. Ginisa nga pinauga. Gana dyan na nila pasabaw-sabaw. Di dyan gibutangan no kuan guys. Sabaw. Ganano ang tako ka ng gisara nga pinauga. Gamay naman para inig-init niya ba? Mao nang magisa ko butangan na laman dyan na daan ka ng kuan. Sabaw. Para sa karon no. Wasa ganahe. Nung gipunan ni sabaw. Gamay ra tayo sa. Kay gana dyan na sila sabaw-sabaw. Hindi ko na naisabaw kayo namin na naisabaw. Kanang sabaw ba? Na sige kumbati. Imuwang pagbuot may matuman. Kay naakitan ra bag imuwang pahak. Hindi po kung pagod. Asa? Ha? Oh. Siguro maldito ka sa una. Grabe naman dito. Maldito po kasi na maldito. Karoon kabuhutan. Na tinigbasan. Daro, tinigbasan ng katsa dito. Siguro nangawat ka mo nang giat siya. Takto ni Bier, ang lamihan na ni Bim, kung ano ito Kilawisa. Wow. Sayaw sa lato-lato moves. Murang kang bunjing mo, insert magkabuntag sa jupa. Sige yan guys, tawa na sa eskwelahan. Ang larga na. Kami na po dari, gata ang panahon karon kay kulimlim. Yay, may pinamalitag bulat na, may parisa bulat. Buwad may paris na no, dyan pinamalitag hapong buwad nga pinikas no. Sus, sayang. Sayang, nakalimutan ang bulan. Di sini yung pagbuntag di mo ka lato-lato. Anong lato-lato? Muna yung lato-lato. Kanawa na. Mo ang giluto, mo nang gibutang sabaw. Naugara magyawin na lang. Nasuyop nagyakon sa kuwan. Pero at least na kuwan ba kaya ron. Mura na no nagtairo, aram ng lataa. Ito eh. Gustos ko biyo. Aram ng kalata. Sa bawi, gamay ram buto o tunga sa baso. Kilabtunon masang niluto. Labura pag siya mang luto kang ilabtan maitik. Kung siya kasi mangilabot. Awa, sa resulta na mura na nagtaig bata. Di wala mo gumalata o. Ang lataa na. Na guys oh. Lamihan na. Bulad ba bulad? Ang ginisang kubasa.
Mao nagmangawa lagi nimo pag nga. Ay pag nasa, kaya kung ito kang ginamit yung tubig, tapos kung kainin ko na naman. Mga on nakita. Mga on. Nagbaon tong tikot. Nagbaon galing unlan. Yan na guys, sa mga sudan naman? guys. Kubasa with tuna. Nagbaon kung landok. Ulo. Tugtog, ano daw sila klase ron? Nakita niya katong unlan sa mamay na pang travel ba, katong pilo, travel pilo ba tawag ka na? Katong buta sa liog, nakita niya. Gila banda yung gabi. Nakita din niya. O dito sa butanganan itong mga katuatin naman to. Ay dili kagiyan dito din sa gamay pagipalit na dito niya. Nilawoy nga kwan guys, kamunggay with tangad. Mga on nakita guys, mga on. Hindi mo sudan karon guys, puro utan, panghiltis, lawas. Drama. Watay ninit, hindi naman tako Dahil init. ni tubig oy. Basta mo mag-init gabi eh. Twing, twing, Uy, twing. init oy. Bulaga. Bugna May rin ito kung tiramos. ikapi ganina. Be. Be. Naman lang. Ano ganyan sa kabaso ra? Mag-init ka kung yung Ikaw, may naman kape? Ha? Nung aguroy man, sakit na pagtuhod. Sige, or Sa aguroy. everyday. Everyday hati, everyday pod sakit tuhod. Wala hiwa-tuwa. Wana jay uwas-uwas. Inom ko kape guys. Mo niyang giinom nga kape guys. Kay hiyang ko dani. Ibang kape di mo ko makatuog. Pero kanihiyang ko dani. Creamy white. This kape. This is a isog. Morning guys. Mamahaw ta guys. Nagsula ang tag-utan. Utan kamunggay, utan kalubasa. Igagaw naman na sila. Muning sudan sa pobre. Pero mayaman sa pagigugma. Yes. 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 Sila may magdami ba? Labo lagi ni. Nagkuhan pa ko, naghuwat pa ko sininit. Ang daghan maging mga ginit, katinga. Duharan na kabaso ng food. Huwag sobra. Tanawon na to ha, hinagbutang na daris daw kabasog, sakto ra ba? Nawa sobra lagi na yung mga ginit. Ano nga? Bahog kita sa utan. Espesyal na utan sa bahay. Mahauta guys. Maho na pag mga amo. Mga amos dalagit. Sumunag mga naong. Sige lang balik-balik. Puul na kasog mga naong. Isa ka, magpakuwanta. Magdi-plastic surgery ta. Lain-lain na ang naong. Ang naong ni Mama, murag naong ni Rosana Roses. At si John John siya, kuha na namin ka John John ka. Alan kira ka mamay dyan ka, awig. Kaya dyan mo sugot og kawag niya sa Alan ki. Ang gwapo ng Alan ki, hindi mong gusto si Willie Bill Rami. Gwapo pa siya ni Mama sa una. Nagaga pa. Antod magani karon gwapa Giwang na, wala. Wala pag-asa. Samtang buhi na gyapoy pag-asa. Utang buwad ang pag-asa. So ano sa gagmay pa mo mamang sidan pun mo kayani. Basak. Lalo pa, kani siya, di ba nang pertuon? Saan naman dyan? Betan. Tantanlad. Sinaban. Usay, manglabyog mi, makuha mi, bugok, pidla. Sagol. Hindi mang labyog. Ano ba yung mga? Minuit. Mang mingwit. Di, kanang, Malaga. kanang tamala, kanang Action, action, action. Amo ng kuanon, kanang, naaba may lingin-lingin nga kanang itong lingin-lingin nga na, murag ligid-ligid nga na puti na Manarap mo magsarapon. kuan, dili, labyog na namo dito niya, guro yun ba? Usunod man tamala, Mura lagi mamingwit. mura Sa mamingit tamala, ba? ipon. Ay kanang Pidla. bawang sana. Tamala, pidla. Mura kuan ba? Mura bag octopus ba? Octopus.
Ako gita. Kugita. Kana mo kugita dagko na kay na. Kana among gagmay tamala na. Sa amo. Hindi ka ninyo ang kuhan kay Dorag dagat. Oh, ako ka experience ko kani si Dudong o si Gina na experience na ko kasi Dana o si Rabina. Kay mama man nagagko naman na ako pero si Dudong o si Gina mo gina ko na experience. Kadalo ka tug doktor, kadalo ka tug manghilot, bananambal. Huwag gagmay pa. Hindi pa ka kuhan. Nagmaana na nagkamanag ko na. Yung eskwela naman. Mga eskwela na, mga kinanggan kada adlaw, daghan ng mga inaan, makaigit-igit. Bukat kayong responsibilidad. Ito day ay pato lisura akong restaurant ko. Gani, duwara sila. Sinanay si tatay. 15 ka buki sa kubang. Asa pas pa nagtrabaho sa na bikini. Kiri ya. Bikiri mo ginang trabaho? Kani mi kugi. Ma, adto mi sa isina mapalit ta puto ma. Bilang duha mga puto. Dana na kas gamay pa murag naog kaon. Grabe. Bilib lang ko niya sa bata pa niya. Kanang na green nga Bandihado? bandiado. Ako na ilo nga bandiado. Uno to luto. Giribil na. Yang kanang kan ba? Humba. Yung humba. Kumuto na niya eh. Kaya manguan na siya dito, manahod na siya dito sa inasal kan tubig na inakan. Pwede man kayo sa manahod pag uli. Giribil. Pwede. Nagtamutan ako sa kong anak sa luya sa kong anak ko. Kakulit taman di pa niya, taman di siya. Luya pa si mong anak di siya. Tanawar ko yung mga anak di siya akong panahon. Mo may gasto kay kuan man to kanang Tanawa, mo initag pagi. Mura lang ikag naog kaon sa una. Magdagan ko na siya sa una, mag-anaan ang tutuyo. Kaya ko kag tutuyo. Ingon mo. Kurang giyan ba? Buldog. Mura yung tawag Oh, nila ni mo buldog. Kay buldog di ka sa una. anaon ko sa kong mga silingan. Susilinda ka na yung anak ko. Pagkadako ako na buyag, ingok buyag lang yung taon eh. Napay pa. Turon na ko sana, oy hatod ni, kaya makakwarta ta, kaya na aron na tayo, ipalit o sudan. Hatod ng duha. Hatod dito, pag abot dito, naamay mamahaw man sa ilang hatdan, naamay sila. Mamahaw ta ninyo daw. Day. Mahala ko sila na. Human na may, aging ko dudog na. Nagulang. Ayun ulit. Tingatawa. Tontuwa. Murang naog kaon. Mahitang siya kay gusto niya siyang mukhaon. Ag siya tining balibad. Siya gusto Oo, mukhaon. siya gusto mong kaon. Uya lagi. Way uwaw. Bata pa? Way uwaw. Ijan si kun ijang ate kaning balibad man Oo. kay siya gusto mukhaon. Paingon nanta sa kanaliday mga aliday mga unta ikaw unta tuning tebag dajon. Ulaw man. Tarati ka unta wa babajatay pa ma. Kanang makakuan ko ning bata sa bata pa ni noon. Mahinumduman gid karon mga unaming dina kay among sudan gadto ko anra isda pinirito usap tay mong sudan. Dili yun. Dili na kay mga ata. Magwat ko ni Papa. Ada din siya dito sa bangko. Pagkasa kasi ang amahan. Kaong ka na doon. Loko, usudan. Pagkatawahan na mo ni Zina doon sa lamisa. Abtik niya. Oh, pas niya dito. Sa gusto ni mo. Abtik ka nilagan. Nakiarti man di man mo kagisda. Abtik ka nilagan tingin sa ubos. Munas giyan liwat di mo kagisda. Ano tayo nun? Bata pa to karon ka mo sa. Oh! Munas giyan karon dinhi mo makagas kay para sa di Para mo. sila. Ikaw po, ningon kay ikaw po. Naman! Uy, di wa ko pilig sudan uy. Ang giniloy. Kaon sudan gani ko luya sa una tuslo na asin. Bitaw. Ay luya. Grabe. Luya bitaw tuslo asin. Mo nang swerte ka na kay wa koy karte-arte tanang kuan mo kaon ra ko. Sumagod nakakuan ba ka nga mamili kung pagkaon wa koy pili sa gansa kaon. Kay anad ko sa kapobrehon. Birigod mo nang may asawa. Basta mudako kas kapobrehon. Makontento na ka sa gansa mga pagkaon mo kaon ra ka kay anad na makas kapobrehon. Ang kuyaw ra maginarte-arte ka ja dako kas kapobrehon. Manamig kuan guys, mamahaw si mama to nas tindahan kanis na kuan customer. Kana to tong alaga guys. Nakabawa po nila ako nilang hatdag. Asmat dito
dito sa eskwelahan. Magawas na siya, ma. Balita, ani, ma. Di mo na ako sila padag kwarta. Ako ipadala na nila, baon, kanon og manok. Isan mo ko ng bata nga gamay pamanad ng kwarta. Oo. Pagamit na ko, magawas na siya, ma. Balik ka dami, ma. Kami, ma. Sige yan, di mo na naman taga-taga ang kwarta. Kaon raman ang ahang ipabaw ni Gian sa una, di mo na taga-taga ang kwarta. Di siya na si Gian mawawon sa gamay pa, nursery. Sa nursery pa na siya. Ano pa siya? Ma'am, kakanta ako, ma'am. Kakanta ko na sila sa ijang program. Nag-practice siya o kanang may bukas pa man to ijang ikanta. Mamuntoy uso. May salida pang may bukas pa. Oh. Mo gisigihan ni siya practice. Jaga ko aran na ng kulba pag program. Kay kursunada siya kadyo mo kanta. Ikulbaan ako kay mo kanta lay ko no. Pagdapit pas puros kiningan, ma, halika. Papasak ka na mo ko sa sugapil. Siya mauwawan to nga ng elementary na may Nursery mo mga siya to? ug naay mga kuan ay mga program. Mukanta dyan na siya. Di mauwaw ba? Di mauwaw. Kaya na siya, ma, Christmas na kaya, mabilan mo ko ng gitara kasi haranahan ko si ma'am. Damo to pag Christmas party. Ako sige kulbahan mo ka ng nay. Taman na, ma, akin na yung gitara ko, magikuha na isang gitara. Dito, ni nga tubang si siyang ma'am. Sige kanta, we wish you. Merry Christmas. Ara laging lingawa si siyang ma'am, kuhan siya dito. Kinder. Grabe nang bata, di siya na mauwaw. Hindi na mauwaw. Karon na nausab siya. Kamara na usab nga dako. Upat ng edad ni Genda to manurig puto. Puto na kayo dyan. Mamugos ra ba jud? Dyan. Kung tira ba palitan kay mabagas, di ka bibilin, di ako alis dito. Ang kuya kay kamawa tumulutog puto cheese ba? Kaya maluoy si Dyan. Maluoy si Dyan si Musuroy. Ikasabado Ano si Musuroy, ang dali ara mahurot kay mga kabarkada man to niya itong mga tindira sa lugawan, mga tindira sa tubigan. May dyan suruyan. Kuya, bili ka na ng puto, luto ng tito ko to. Masarap pa naman to. Ginabili ka na. Hindi ka bibili, dito lang ako. Di ako alis. Musumbong managa katong na yung mga tindira sa lugawan. Bikiri. Maingan man nga, uy Jing, grabe naman yung anak mo. Napaka-bibo talaga yung anak mo. Nagbinta siya ng puto kanina. Ang bilis lang naubos. Kasi sabi niya, pag di daw kami bibili, hindi daw siya alis, doon lang daw siya. Ang dagana siya malingaw ni Gian dito. Mga trabante sa lugawan, sa hardware, halos mga kaila ni Dia. Mas daghan pa siya kaila kaysa ijang papa. Ako ili dito. Si Dia na dito. Napa sila tawagan dito, bro. Kamusta na bro? Bro. Bisa gamay pa. Upat pa edad. Magbitbit siya datong nay. Tapirwir nga nakadak ha. Sa portahan pa gani magsinggit na. Puto na kayo. Karon sige yan kay lahi na mawaw naman. Mawaw na. Ulitaw naman good. Eskwela na grade 1 taman grade 3 konsumisyon ko kay message sa ma'am. Ngayon nga report ko no ko dito sa kuan sa eskwelahan. Puro ra dyan na reklamo. Madaldal. Sige ra kunong pangulit. Ang mga tapad kunong pangkuhitin. Nandiya. Masigil daldan dyan. Masigil kunong kaon. Paglingon kuno ni ma'am kay masakpan ni dyan. Magkaon. Namukmo kagbaba. Mayon na kuno. Tika lang ma'am. Tika lang. Kakain pa ako. Ay, klaro ng Gian. Magsige ko itong katawa itong ijahang ma'am. Ang istorya. Salbo. Giinan ko no. Gian, bakit sobrang napakadaldal mo? Giinan ko no sa Gian. Kasi ma'am, ang papa at mama ko, pinakain daw ako ng plat sa baboy. Ingan mo putong suki na mo sa kananay karni. Ingan nga. Kay ba man nga buntis na ko. Sige magpangusa. Lingkaon na ba ko nog among bata mo na ba ko nang ipakaon. Niya pag una ko nung pakaon, pakanon ko nung dana, kaya ko nung madaldal. Bisaya ang ko nung putugot. katabian. Ningan naman tong maestra nga, ngano ko nung ipakaon nga, hugaw daw to. Naghimo ko kay skindi, kay kamaw na siya mamaligya. Pagbay, mingan man tong nag-abot na mo sa nagkahapon, mingan man sa titiri. Jijen, ay nako Jijen, yung ice candy mo ubos, pinapamigay niya
sa mga kalaro niya kanina. Pangatag. Mga candy. Kawawa naman kasi sila, mawala naman silang pambili. Binigyan ko na. Ay, klaro. Nabilig ka sa kagayan sa una sa Bata pa, no? Kuan ka gamay pa tanan kaya yan. kapipo. Nagamingan nga, di ba kajus giyan sa gamay pa. Karon kay nga nandiyan na basta ulit taon na.